Daily Devotional, Cebuano Version. Kahibulungang Grasya sa Ginoo by Ellen G. White. Ang gasa sa paghinulsol. Mayo 10. Kini gibayaw sa Dios sa iyang tuong kamot aron mahimong prinsipe ug manluluwas sa paghatag kang Israel sa paghinulsol ug pasaylo sa mga sala. Mga Buhat, Kapitulo 5, versikulo 31. Ang paghinulsol may usa sa unang mga bunga sa makaluwas nga grasya. Ang atong dakong magtutudlo diha sa iyang mga leksyon ngadto sa masalaypon, nahulog nga tawo, nagpresentar sa nagahatag og kinabuhi sa gahom sa iyang grasya, nga nagpahayag nga pinaagi niini nga grasya ang mga lalaki ug mga babaye mahimong magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi sa kabalaan ug kaputli. Siya nga nagpuyo niini nga kinabuhi, nagbuhat sa mga prinsipyo sa gingharian sa langit. Gitudloan sa Dios, siya nagtultol sa uban sa tulid nga mga dalan. Dili niya dadon ang bakol ngadto sa mga dalan nga walay kasiguruhan. Ang buhat sa balang espiritu sa iyang kinabuhi, nagpakita nga siya usa ka umalambit sa Dios nung kinaiya. Ang matagkalag sa ingon nga gibuhat pinaagi sa espiritu ni Kristo, nakadawat sa managayaon nga supply sa dato nga grasya, nga sa pagtan-aw sa iyang maayong mga buhat, ang dili matinuohon nga kalibutan miila nga siya gikontrol ug gisuportahan sa Dios nun nga gahom ug gitugtulan sa paghimaya sa Dios. Basaha og tun-i ang 3 ug 4 ka kapitulo sa Ezekiel. Diha niini gihatagan kita og labing bilinhong pagdasig. Akong luwason ang akong panon, ug sila dili na mahimong tukbonon, mipahayag ang Ginoo. Ug himuon ko uban kanila ang usa ka tugon sa pakigdait. Ang labing talagsaon nga bahin niini nga pakigsaad sa pakigdait mao ang hilabihan nga kadagaya sa makapasaylo nga kaluoy nga gipahayag ngadto sa makasasala kun siya maghinulsol ug motalikod sa iyang sala. Ang balang espiritu naghulagway sa ebanghelyo, isip kaluwasan pinaagi sa malumong mga kaluoy sa atong Dios. Ako magmaluluyon sa ilang pagkadili matarong. Ang Ginoo mipahayag ni adtong kinsa maghinulsol, ug ang ilang mga sala ug ang ilang mga kadautan ako dili na mahinumdum. Mga Hebrehanon Kapitulo 8, versikulo 12. Mitalikod ba ang Dios sa hustisya sa pagpakitag kaluoy sa makasasala? Wala o dili. Ang Dios dili makahimo sa pagpakaulaw sa iyang balaod pinaagi sa pagtugot niini nga malapas nga walay silot. Ubos sa bag-ong pakigsaad, ang hingpit nga pagsunod mao ang kahimtang sa kinabuhi. Kun ang makasasala maghinulsol ug mokumpisal sa iyang mga sala, siya makakaplag og kapasayloan. Pinaagi sa sakripisyo ni Kristo alang kaniya, ang kapasayloan na siguro alang kaniya. Gitagbaw ni Kristo ang mga gipangayo sa balaod alang sa matag mahinulsolon, masaligon nga makasasala. Ang pag-ula nga gihimo alang kanato ni Kristo, bug-os ug madagayaon nga katagbawan sa Amahan. Ang Dios mahimo nga makiangayon ug bisan pa niana ang nagapakamatarong sa mga nagatuo.